Welcome to the Nino Ministries ug salamat sa inyong padayon sa pagsunod sa mga pagtulunan nga ato ng broadcast pinaagi niini nga YouTube o gamo sa mga pasalamatan ang atong mga kaigsunan pinaagi sa inyong mga feedback nga inyong gipadala o inyong gihatag pinaagi sa ato ang programa. Na tingali mga igsoon mo kuno na kaunsa ka ang kinahanglan ug unsang mga butang ang importante kaayo nga ato pag-isgutan. Ang balang kasulatan, doon ay daghan ng mga doktrina, mga importante kayo mga doktrina, na kinahanglan masabtan, mahibaluan, dili lamang sa mga pastor, apan bisan pa man usab, ingon nga kita ng mga magtutuo lamang, mga membro sa kaiglesia. Na nining panahon na sa panahon sa pandemic, doon ay daghang mga tao pangutana sila, pastor, mauna ba ka kini ang usas mga timailhan nga moabot ng Ginoo. O sapagkat tinuod tingali tingali sa mga kaso ug usa tingali sa mga importante nga mga tema gisgutan karon mao kini sa tibok nga kalibutan tungod kay nagtuo sila nga kini usa sa mga timailhan nga nang manghitabo sa maabot mga panahon na mga igsoon gawas niya na dili ta magisgot mahitungod sa pandemic apan ang usa sa mga doktrina mahitungod sa pagbalik sa atong Jesucristo nga importante natong may baluan mao ang doktrina mahitungod sa hukmanan ni Kristo kanang gitawag nato the judgment seat of Christ o kung sa Griego nga pinulungan gitawag kana nato nga bema karon doon ay daghang mga igsoon nga nagkalain-lain sila ng ilahang mga pangunauna o lain-lain usab ng ilahang pag-interpret sa mga bersikulo nga makita nato sa balang kasulatan. Ang duha sa mga bersikulo nga nailhan gusto usab nako nga basahon kini pag-usab nga nahimong basihanan sa doktrina mahitungod sa bema sa judgment of Christ o sa gitawag nato nga hukmanan ni Kristo. Na karon atong basahon ang unang bersikulo nga makita nato sa Roma kapitulo 14 bersikulo 10 nga nagingon siya nganong magahukom ka man sa imong igsoon o ikaw nganong magatamay ka man sa imong igsoon kay kitang tanan muatubang ra unya sa hukmanan sa Dios. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 nagingon siya kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron nga ang matag usa mo dawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo udotan. Na usa sa mga topic nga nahimo siya nga gidibatihan o kadaghanan madunggan nato nga kini ginagamit usab aron sa pagtudlog usa ka pagtulunan nga sumapot nga mga panahon sa atong pagatubang dito sa kanang gitawag nato nga the judgment seat of Christ o sa bema seat judgment of Christ. Nagunaw na sila ang atong mga sala. I-appeal o ipakita usab dito sa umabot nga panahon. Sa paghukom, doon na pagani uban nga magulagway sila, nga magaingon sila, parehas kuno sa nga ang Dios na naghimo siya og CCTV. Nga naghimo siya og kanang gitawag na to recording sa tanan natong mga binuhatan. So sa umabot nga mga panahon, sa diha nga pagahukman kita moatubang kita sa hukmanan dito sa gitawag na nga bema sa judgment of Christ. Dunay mga tao nga nagtuo sila nga ang atong mga sala ipakita usab sa Dios didto niya ng panahon na mga igsoon kung atong hunaw ni naay mga pipila ka mga bersikulo nga ilang ginagamit nga sa pagpakita nga kini mao kini ang manghitabo sumala sa atong makita sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 5 nga nagingon siya busa ayaw ipakanaog ang hukom nga dili papanahon sa dili pa moabot ang Ginoo nga mao ang magapadayag sa mga butang nga karon natago diha sa kangitngit og magapadayag sa mga katuyuan sa kasing-kasing ug unya ugaling ang matag usa ka tawo magadawat sa pagdaig gikan sa Dios sa Roma kapitulo 2 bersikulo 16 dugang nga bersikulo nga ato makita unya ang maong adlaw nga sumala sa akong mayong balita pagahukman sa Dios ang mga tinaguan sa mga tao pinaagi kang Kristo Jesus. Na kung ibalik nato sa pagtanaw ganiha ang katong duha ka bersikulo nga makita nato ang doktrina
mahitungod sa hukmanan sa the Bema-Seat Judgment of Christ. Kanang gitawag nato nga mingon siya dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 10. Mingon siya nga nabuhat sa imong lawas maayo daw tan. Sa ato pa apil ang atong mo hinungdan nga ang ilahang pangunahuna nga apil bisan pang atong sala ipakita ug ipadayag na sa Ginoo sumuap sa pag-abot dito sa hukmanan ni Kristo. Na mga igsoon kung atong hunaon makahadlok o nahinumdum pa gani ko sa panahon kaniadto sa bag-o kung magtutuo nga daghang mga pastor nagwali niini aron mahadlok ang tao, mahadlok ang mga magtutuo nga dili sila magpakasala o dili sila masayop sa ilahang pagkinabuhi. Na tinuod ka na muyon ko nga kinahanglan tang magbantay sa atong pagkinabuhi, sa inadlaw na itong pagkinabuhi. Nga magkinabuhi ta nga balaan, nga Dios no natubangan sa Dios. Dili na buti pasabot nga dili na ta kinahanglan nga magbantay sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Na mga igsoon, sa akong kaugalingon, unsa may buti pasabot ni Apostol Pablo sa akong pagsabot, unsa may buti pasabot ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 10 nga nagyon siya nga paghukman sa Dios ang nahimo og atong nabuhat diha sa atong lawas maayog dawtan. Unsa man ang buti pasabot dito maayog dawtan. Sa in English kana gitawag dito nga the good and bad. Nga iyak tang paghukman ang atong nga binuhatan good and bad. Unsa may buti pasabot ni Kristo o sa balaang kasulatan o ni Apostol Pablo sa paghiskot niya may tungod sa atong nga binuhatan maayo og dawtan kanang dawtan niya unsa man ang buti pasabot. Kung sa 1 Korinto kapitulo 3 versikulo 10 hangtod sa versikulo 15 kini naghulagway og si Apostol Pablo usab mura og mas detail ang iyang paghiskot dinhi may tungod sa umaabot nga paghukom sa gitawag natong hukmanan ni Kristo sa Bema-Seat Judgment. Atong pagkabasahon sa 1 Korinto kapitulo 3 versikulo 12 hangtod sa versikulo 15 nagingon siya. Karon kun sa ibabaw niining maong patukuranan adunay magabalay og bulawan o salapi o mga bato nga hamili o kahoy o kugon o dagami. Ang mga binuhatan sa matag usa makita raon niya kayang adlaw sa hukom magapadayag man unya niini sanglit kadtong adlaw ipadayag man pinaagi sa kalayo ug ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Kung mulungtad man ang bisan kinsang buhat nga natukod sa ibabaw sa patukuranan nan siya magadawat og ganti. Ug kanang buhat ni bisan kinsa masunog ra nan siya makaagom og kapilihan apan siya maluwas bisan nga daw nag-agi siya latas o kalayo. Na bantay dinhi mga igsoon nga kung maghisgot ta mahitungod dunay mga tawo nagunahon na sila nga kini tingali mo ang panahon nga atong mahibaluan ang kanang katapusang paghukom nga mahibaluan atong malangit bataw dili no dili. Ang kanang gitawag nato nga hukmanan ni Kristo, kanang gitawag nato nga Bema-Seat Judgment, mao kanang hukmanan nga agian sa matag usa ka magtutuo aron sa pagdawat sa ganti o sa kanang rewards nga atong pagdawaton sumala sa atong nabuhat dinhi sa atong lawas samtang kinabuhi kita dinhi sa kalibutan. Na si Apostol Pablo nagisgot siya balik nato paghisto unsa may buti pasabot ni maayo og dawtan kanang dawtan. Na dinhi gihulagway ni Apostol Pablo ang nagkalainan nga matang nga binuhatan matud pa niya sama sa dagami, sama sa kugon o kalay o kahoy o bulawan o mga bato nga mga hamili. Na unsa may buti pasabot niini kanang mga bato nga hamili o kanang bulawan o kanang perak na kini nagpasabot kini sa pagkatinuod kini nagpasabot kini o kanang gitawag nato nga quality sa atong mga binuhatan. Ang atong mga binuhatan giulagway ni Apostol Pablo pinaagi niini nga mga butanga na batong hamili, salapi, bulawan, kahoy ug nausab gitawag niya nga mga kugon ug mga dagami. Nga kining tanan iagi pinaagi sa usa ka paghukom nga gitawag nato nga the just judgment and the perfect judgment of God. Kanang paghukom sa Dios nga niya hustisya nga hingpit nga hustisya sa Dios nga gihulagway kini pinaagi sa usa ka kalayo. Sama nga usa ka kalayo nga magaputli sa usa ka bulawan ingon ana usab ang hukmanan sa Dios. Ang atong mga binuhatan muagi didto sa kanang paghukom at tubangan sa Dios.
na ang buot ipasabot ni dinhi may tungod sa dautan ang kadtong gihulagway nga dagami, kahoy ug kugon. Mao na ang gitawag nato nga dautan, ang quality sa iyahang mga binuhatan. Tingali sayop nga mga pagtulunan, tingali ang iyahang intention sa iyang kasing-kasing, ang iyang motivation nga naghimo siya nga ngani bisaya si Apostol Pablo kun atong tanawon sa unang Korinto kapitulo 9, naghisgot siya may tungod sa iyang sa katungdanan nga gihatag sa Dios kaniya. Mingon siya, ako gitawag ingon nga usa ka steward, dispenser alang sa pagmantala sa maayong balita. Apan matud pa niya, kung ako magamantala sa maayong balita, kung kana magamantala ako sa maayong balita, uban sa kinabubuton o kinasingkasing nga pagmantala niya na sa ato pa makadawat ako o ganti. Apan unsa may ganti kung ako ang akong madawat? Kung pananglitan matud pa niya, nagahimo lamang ako niini tungod kay kana katungdanan nga akong ginahimo. So kung atong manunawon, dunay daghang mga butang nga atong bisan patingalang insakto ang atong pagtulunan, insaktong method nga atong ang atong method nga gigamit nato sa pagpangalagad. Apan kun ang atong motivation dili sumala sa kabubuton sa Ginoo, dili sumala sa balaang kasulatan, kita dili makadawat og ganti. Ug kung sayop ang atong pagtulunan ug ang atong doktrina, mao gihapon nga pagkaagi dili kita makadawat og ganti. Mao kanay buti pasabot ni Apostol Pablo dinha sa may tungod sa kanang gitawag nato between the good and bad, ang maayo ug dautan. Sa akong pagtuo, sumala sa makita nato sa balang kasulatan, uban sa mga ebidensya, kung kita makasala karon sa tapos kita naluwas, sa tapos kita nga nidawat sa atong Ginoong Kristo nga atong bugtong personal nga malulos, tingali mingon ka unsa may mahitabo ni pastor, dili na ba kita makadawat og paghukom niadtong panahon na tungod sa mga binuhatan sa sayop natong mga binuhatan sa sala nga atong ginahimo samtang mga buhi pakita ni kalibutan. Ang balaang kasulatan naghisgot sa Hebrehanon kapitulo 12 versikulo 5 hangtod sa 8 nga kung kita matud pa niya ug nagakahilimot ba kamo sa tambag nga nagasangpit ka ninyo ingon nga mga anak ko, dili ninyo pagatamayon ang pagpantun gikan sa Dios, ni magakaluya ka diha nga pagapantunon nga pagapadlungon ikaw niya. Kay ang Ginoo nagapantun kaninyo kaniya nga iyang mga hinigugma ug nagalatos sa matag-usang iyang mga anak nga iyang ginasagop. Alang sa pagpantun kaninyo, ginapaantos kamo karon. Ang Dios nagatagad kaninyo ingon nga mga anak, kay kinsa ba ang anak nga wala pagapantuna sa iyang amahan? Kung kamo pasagdan lamang nga walay pagpantun, nga niini ang tanan na nagpakaambit, nan kamo di ay mga pinaangkan ug dili mga anak. Ang balaang kasulatan nag-ingon nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ingon nga kita mga anak sa Dios. Ang Dios magpantun ka nato kung kita magpakasala. Kung musukuhi kita sa kabubuton sa Dios, ang iyang ihatag nato mo ang pagpantun. Kita nakadawat kita kapasiluanan sa atong mga sala. Nahimo na kitang mga anak sa Dios. Ang kung magpakasala kita, pagapantunon ta sa Ginoo. Tingali magunaw na ka, unsa man ang paagis pagpantun sa Ginoo. Naay mga pipila ka mga ehemplo nga atong makita. Pananglitan karon sa primerong Korinto kapitulo 5. Dunay usa ka anak nga ang iyang naghimo sig usa ka dautan nga natulog siya, midulog siya sa asawa sa iyang amahan. Kanang gitawag nato nga stepmother. Midulog siya. Ang balaang kasulatan naghisgot mahitungod ni si Apostol Pablo ingon siya, itugya na ngadto kang Satanas aron nga pagalaglagon ang iyang lawas apan ang iyang espiritu maluwas. Unsa may buti pasabot niya pagalaglagon ang iyang lawas? Kana nagpasabot kana parehas gihapon sa gihimo ni Satanas kang Hiob. Nga sa diyang gitugyan sa Dios, gitagaan og permiso, gitugutan sa Dios sa si Satanas sa pagdaot kang Hiob. Nga iyang lawas gitagaan sa nagkalain-lain nga sakit.
Tingali usahay mga sakit nga atong nabatunan kana pagpantun sa Ginoo. Apan dili ang tanan usab nga mga sakit ug mga katalagman nga nagiyan sa atong kinabuhi nga kana pagpantun gikan sa Ginoo dili. Kay kita karon wa may saad sa Ginoo nga kita dili nga kita mahimo nga dili kita maapil sa mga katalagman nga nangitabo sa kalibutan bisan pasama sa COVID-19. Dili buti pasabot nga ikaw nga tungod kay nakasinati kay COVID-19 nga gisilutan kay Ginoo. Pero bisan tingali, basin di ay kung nakasala kita tubangan sa Ginoo. Apan hinumdumi nga ang panggihimo sa Dios nga pagpantun kanato pagpailang nga kita mga anak sa Dios, matuod nga mga anak sa Dios. Ang ikaduha, pagpakita nga ang Dios nahigugma kanimo ingon nga iyang anak. Kung ugaling ang usa ka tawo nagpadayon siya sa iyang pagpagsalag, wala siya makadawa sa pagpantun sa Ginoo, kana nagpasabot nga dili siya anak sa Dios. Atong ipadayon, napay mga pipila ka mga ehemplo, panangliting ron sa 1 Korinto kapitulo 11. May tungod sa mga tao nga walay pagrespeto o walay pagtagad sa matuod nga paagi sa paghinumdum sa Lord's Supper. Ang uban kanila sakit, ang uban lang nga matay. Doon na pa'y daghang mga ehemplo nga atong makita. Nga makita nato diha sa bisan pa sa mga sa Titus kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod pa sa ikaduhang Timoteo sa primrong Timoteo nagisgot siya may tungod sa pagpantun sa mga membro nga wala magkinabuhi o nagatudlo usab sila og sayop ng mga pagtulunan. Mao kanay ginahimo. Unsa may nahitabo diay? Ngano nga gawas nga ang Dios kung magisgot ta mahitungod sa atong pagkinabuhi ingon ng mga Kristohanon, ang Dios magpantun kanato sa atong mga sala samtang buhi pa ta. Dili kay dag-una niya didto sa langit ug didto sa hukmanan ni Kristo sa Bema Seat Judgment. Kay balang kasulatan panalitan karon sa Salmo. Tingali mi ta Salmo man pastor. Pero ang gitawag nato nga ang kanang prinsipyo sa pagpasaylo sa Dios sa atong mga kalapasan sama gyapon. Sa Salmo kapitulo 103 bersikulo 12 nagingon siya, ingon sa kapagkahalayo sa silangan gikan sa kasadpan, sa maong nga gilayon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Mingon siya, kung may tungod sa atong kalapasan, iyang gipasaylo, iyang gipahilayo, ang atong mga kalapasan, maingon sa silangan o kasadpan, gipahilayo niya. Dili na niya ibalik pagpahinumdong pagpakita sa panahon sa Bema Seat Judgment. Pananglitan karon, naghisgot siya may tungod sa dinhi sa Tito kapitulo 2 bersikulo 14, nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan. Naglukat kanato gikan sa tanan natong pagkadautan. Ang Dios naglukat kanato gikan sa tanan natong pagkadautan. Sa ato pa ang tanan natong mga sala. Kanang atong tanan ng mga sala. Ang Dios naglukat kanato walay napilin. Walay nabilin sa atong mga kalapasan. Kung atong tanawon si Apostol Pablo nagingon siya, mingon siya dinhi sa 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 21 nga tungod kanato siya nga wala makasinati og sala gihimo niya nga sala aron nga diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga sa Dios. Siya nga wala makasinati og sala didto sa ibabaw didto sa krus iyang gipas-an ang atong mga sala ug iya kanang gilansang kauban sa atong Ginoong Kristo iyang gibayran didto sa krus ang atong mga kalapasan. Siya nga walay sala, gilansang siya alang kanimo galang kanako sama nga sa pagkatinod si Job nagisgot siya may tungod sa atong pagkamatarong sa Dios iyang gigamit ingon nga Joba. Ingon nga usa ka bisti sama kang Adan ug ni Eva sa diha nga sila mingon sila Ginoo maulaw kami tungod kay kami mga hubo. Ang Dios naghatag kanila og sinina og visti nga ilang gigamit kadtong panit gikan sa mga karnero. Ang bisti nga gihimo sa Dios. Samo usab kanato ang Biblia nagingon nga atong pagkamatarong si Isaias nagingon nga atong pagkamatarong atubangan sa Ginoo. Sama sa usa ka matud pa niya, it's a dirty rags. It's as filthy as rags.
Pero unsa may gihimo sama sa usa ka trapo ang atong pagkamatarong. Sama sa sinina nga trapo. Apan kini giilisan kini sa pagkamatarong nga iya ni Kristo. Atong gikambyo ang atong pagkamatarong, gikuha ni Kristo ang atong trapo nga pagkamatarong, ug siya ang nagbisti ni inig ug pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus. Ikaw ug ako iyang gibistihan sa iyang pagkamatarong. Mao kanay buti pasabot ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 4 versikulo 7 hangtod sa 8 naging siya, malipayon sila kinsang mga kalapasan gipasaylo na ug kinsang mga kasalanan napapas na. Malipayon ang tao nga sa Ginoo dili na pagaisipon ang sala. Pagkamatahom, dili na ang atong mga sala. It is not imputed unto us, but it is imputed into Christ. Ang atong pagkamatarong is an imputed righteousness. Ang atong pagkamatarong, ang imong utang, ang imong sala gipahimutang sa account ni Kristo, ug ang iyahang pagkamatarong iyang gihatag kanimo ug alang kanako. Ang Dios nagtan-aw kanimo ug kanako karon. Ingon nga usa ka tawo, nga matarong, gibistihan ka. Ang pagkamatarong ni Kristo mo ay makita sa Dios. Kung iya kang tan-awon karon, ang pagkamatarong nga iyang nakita diha kanimo kanako, ang pagkamatarong ni Kristo, mao ka na hinungdan nga ikaw ug ako mahimutang worthy nga mahimo kitang mga anak, nahimo kitang mga anak sa Dios, nahimo kitang worthy nga mosulod didto sa gingharian sa langit tungod kay ikaw ug ako gibistihan sa pagkamatarong sa Dios. Dili ang pagkamatarong nimo ug pagkamatarong nako. Mga igsundo na pay pipila ka mga bersikulo nga nagpamatuod nga kini nga atong mga sala dili na kana pagahinumduman o dili na kana ipakita didto sa maabot nga paghukom sa pagmana ni Kristo. Ang lain usab nga katarungan nganong ang atong mga sala dili na kana ipakita o dili na kana pagaisgutan sa panahon sa paghukom. Ang Balaang Kasulatan nagingon siya sa Tito kapitulo 2 versikulo 13 nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo, ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Gihulagway sa Dios nga ang atong panagkita unya sa panahon nga kita adto na. Kung kita ang kadtong mga tao nga nangamatay na, pagabanhawon sila nga nagatuo diha kang Kristo Jesus nga ilang bugtong personal nga manluluwas, ug kita nga mga buhi pa pagasakgaon didto sa langit. Makikita ta sa Ginoo, ang Biblia nagingon nga makikita kita sa Ginoo. Ang atong panagkita matud pa niya mahimayaon nga panagkita ug usa ka bulahan nga paglaom. Unsa may buti pasabot sa bulahan? Malipayon nga paglaom. Unsaon man sa pag-ingon ako ug unsaon man nimo sa pag-ingon nga ang atong panagkita sa atong Ginoo Kristo kun sa umaabot nga bima si judgment, ang paghukom i-appeal sa pagpakita sa Dios sa tibuok nga kalibutan sa tanan nga mga magtutuo nitong panahon na ipakita ang imong pagkadautan ug ang imong mga sala. Dili kana usa ka bulahan nga panagtigom ug dili kana usa ka bulahan nga paglaom. Kung ang atong panagkita sa atong Ginoo Kristo, pagkakita nato sa atong Ginoo Kristo sa panahon sa bima si judgment, nga iyang ipakita ang ato paghihapon ipakita, iya paghihapon ipakita ang atong makalapasan, dili. Nga naman, ibalik nako sa pagingon, nga ang Balaang Kasulatan nagingon, kinsa man ang nagpasan sa atong mga sala, kinsa man ang nagbayad sa atong mga sala, asa naman sa pagkatinod ang atong account sa atong mga sala, ang imong mga sala ug akong mga sala, asa naman karon? Sa pagkatinod ang Biblia nagingon, siya mo'y nagpasan diha sa iyang lawas. Iyang gipasan ang atong mga sala diha sa iyang mga lawas. Iyang gipahimutang diha sa iyang kaugalingon ang atong mga sala. Ang imong mga sala ug akong mga sala. Dili na kana paghinumduman. Kay ikaw ug ako gipasaylo na sa Dios. Ang atong mga kalapasan gipahilayo niya sama sa silangan o kasadpan. Dili na. Mo'y hinungdan nga atong panagkita sa atong Ginoo Kristo dito sa langit, usa ka malipayon o bulahan nga paglaom.
kung mangita tawag unsa-unsaon nato sa unsa ang pinaka-importante ug unsa ang pinaka sa pagkatinuod, unsa ang pinaka-efektibo nga matawag natong motivation nga aron ang usa ka Kristohanon magkinabuhi sa nga balaan ug nga maghatag siya og total nga dedication alang sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa pagkatinuod, si Apostol Pablo naghisgod niini sa 2 Korinto kapitulo 5 versikulo 14 nagingon siya, "For the love of Christ constrained us." Mingon pa niya, matod pa niya, "It is the love of Jesus Christ that constrained us." Ang gugma ni Kristo mo ay nagpugos ka nato. Sa atong pagsinati o sa pagkaila sa matuod nga gugma ni Kristo, mauna ang matuod nga maghatag og motivation kanimo kanako sa pagkinabuhi nga Dios nun sa tubangan si Ginoo og nga kita maghatag sa atong total nga dedication alang sa pagpangalagad kaniya. Dili tungod kay hadlokon ta. Dili tungod sa kahadlok. Apan tungod sa dako sa pag-ila nato unsa kadako ang pagigugma sa Dios, unsa kadako ang pagigugma ni Kristo kanimo galang kanako. Ang imong mga sala, ang Biblia nagingon iyang gipalahilayo ka na. Iya na kitang gipasaylo sa tanan atong mga kalapasan. Wala na nabilin sa atong mga kalapasan. Ang atong mga kalapasan karon ug sa umaabot nga panahon ug bisan pa kaniadto kanang tanan gipasaylo na sa atong Ginoong Kristo, walay usa nga nabilin. Ang imong pagpangalagad, ang imong pagkinabuhi nga Dios no natubangan sa Dios, ang imong pag-antos bisan pa sa imong pagkamaminatudon sa imong pagpangalagad sa Ginoo, buhata ka na tungod kay ikaw nahigugma sa Dios ug labaw sa tanan hinumdumi tungod kay si Kristo nahigugma kanimo. Siya ang nagbayad sa tanan nato mga kasalanan dito sa ibabaw sa krus. Makikita kita sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa Bema Seat Judgment. Dili lang kay kita na maghinam-hinam sa pagdawat sa ganti nga sa crown, sa ganti nga tagana sa Dios alang kanimo galang kanako, apan usab ang sa atong pagpakikita sa atong mahigugmaon nga manluluwas ug sa atong mahigugmaon nga Dios nga mga atong Ginoong Kristo. It is a blessed hope. Dili na paghinumduman ang imong mga kalapasan o ang ako mga kalapasan. Ang Diyos magpanalangin kanina.